Nami diri si Daria. Naglaag-laag mi guys. Kailaay kaayo sa balay. Atong tanawon ng view guys ha. Yan na na. Ay kuruga ha. Okay. Lain tayo pa. Lagi. Dede, ganito deh. Oh wow, di ba? Nice kayo ang view. Eh, ang karsada ra ha. Karsada. Oh. Okay, karsada. Oh, oy, oh, oh. Wow, ang ganda ng view. Wow. Ay, muapar ni siya. Wow. Okay na ba yan? Nag-blink-blink. Okay. Puro gid tungod sa motor. Wow. Wow, kanindot sa view. I like the view. Aglaag mi kay gilaayan mi sa among balay. Wala ka duty sa Sabado day. Wala na overtime. Pili ra ang na overtime. Why overtime? Sunod asa talaan sunod. Tanaw din mo na Wala day, oy. Aha, oy. Di mo tapay pakita day. Koy pakita dai. Ito dong Ipakita ng mga lobby no nila o na daot sa audit. Lagi pa pupunta dito sa audit, oy, no? ngali. Dire kanindot sa view. Wow. Madi imuha kay di mapuno ning imuha mi ani kay Puno sa na dai. puno sa. Naninda oh. Ang kita kasuroy dire hayan. Wah, uy. Ay, gabi ira. Kita rang duwa. Lagi. Tanaw ka kudamuhan. Gambay kabanwahan. Dagat. Oh. Wow. Kanindot. Dede. Atlo dito. Hindi ka na bagumap. Tak mo din ingong ka. Mo din ingong ka dahil nga. Puan. Pun hapon. Sige sakit. Kami tag-tubig ko. Pilang tubig? Sensi. Di ako dan. Ako lang day. Ako lang. Ako likot day. Ginisi daw. Ang manaw ka ko. Inabal eh. Tinabal? Inabal mo na. Ha? Ay, bugnaw. Bugnaw mo? Bugnaw? Bugnaw? Gusto kayo no. Labas pa na. Tagpila sad na. Nagtulungan ka may karon. 180. Lami kinabuhat og tinabal labayan no. Dai labayan dai. Labayan day ba? Lami kinasta. Tinabal. 180. Ang dagko 100 ang gagmi. Oh. Daghan na tagdag. Ako lang isa sa bangka. Wow, kanindo. Taob. Taob na, no? Ad. Di ta
ta ka tamak dagat taog na. Sige. Wow, nindot sa view. I like sa view. Ganda. Natin naman pang photo eh. 180 ang kilo ato. Rato. Tinabal mo. Ha? Di mo ito tinabal. Isda na ito pwede ito noonan. Kaan na kagisdang gagmay day? Ah. Pare, nindot na gini siya. Para bukol ni din adin ni day. Atong hoson. Para ato. Atuon. Muni ato lakawon katong diri tagabi nga kalayo dayo. Layo di ay day oy. Oh, layo man day. Lakaw ta. Oh. Kailak dito sa Deglin sa iyong birthday, no? Salamat sa siya nga nahihingatag uwi na sa, no? Boro. Pinanggap sa siyang bana. Kung di man gutong na kan. Oh, lagi. Ang katumangkuan. Kiter. Nana man jud sila dayo. Anak gyud silang friend. Katong pag-graduate yan na. Kiter pod. Ito sad dapat pud may pag-graduate sa tukuan. Gidapit sad mo. Diha mo. Dito pa sa huot. Wala pa rin sila bayad na dahil. Ah. Dito gihilig sa isoon yung bana. Oh. Kanang loyo sa pagin. May kanumdum sad ka. Isugat na sa niya. Unahan sa may titagwa pa sa unan. Ah. Dito sa Las Andon. Dito. Asa asawa? Sibilin. Wala pa mas bilin. Ah. Wala pa tayo pinuha sa asawa. Oh. Kitang sayan na. Oh. Alay, kampot. Manit na din yung para ato ah. Ano manakay? Oo. Ato naman atlang, di ba no? Buhol na din no? Buhol na din. Doon lang yung buhol sa ato. Doon lang. Ang imong pamilya ta dito. Oo. Imong papak mama. Oo. Pagsuon. Pila mo kay na dire? Tulo. Ah. Wow, kanindot. Kami po dire, upat ra maming di adire Cebu. Duha to syudad, kami ang maguwang ako ganggang. Manila tulo po sila ka buo. Mas laki. Salaga ng pamusuon. Unang tuwad ay. Gihangir. Oh, girenovate pa to. Restore to. Restore. Oh, gitarong pa to. Ano, biyahe na to sa padong Bohol dahil. Tignan man guro ta kasuhod, hirap tayo sa auto na. Ato kita? Tumaon na nilas na po mo. Ano, tas may tulpi. Oh. Para Bohol oh. Uban na ni isla. Para isla. Ha? Oh, sana. Parasa din na sir. Barko diha parasa. Ah, tapi ma'am. Tapi po. Ang tapi. Awan na diyan para Tanggo Bohol. sila og motor diha. Yes, ma'am. Siya no kay Dastuman. Pero alas 8, ano ma'am? Biyahe ma'am. Kadadlaw? Lato. Adlaw Sabado na. Domingo pod. Okay, kami doy. Kobi tao sa motor pa kaday. Tapos pas-trap. Pero ang fast traffic motor no. Makarga, makarga dito. Kulo na kabiyahe ang pas-trap. Lasay. Plate diri magkat motor. Pakita sila din. 900.
900 dana na sa driver no. Kana nga barko. Pwede ka na, pwede sa katong Parehara tanan. Na ditong pastrok Lagi ta. kay may man sila daw. Kuni Ang adi diri din. ko no, dili na mo karga. Ko anya da kung yung barko. Dili na mo karga ang motor. Karga di ay. Sorry jud mi diri para pagsulit og tinuod ba. Salamat sir ha. Sige, sige ma'am. Okay, bye-bye. Pastrok. Yeah. Inindot kay day. Oo. Kani? Pakita din. Para asa na isla? Ah, isla. Sige, salamat. Tagkuan isla lagi. Ilutong na, ilutong na. Tungan diri ra. Ilutong na. Ito. Ito para. Hindi kay building nga nainitan no, hindi kita na. Oh, puti kayo day. Sige, mag-ingat diri ra. Ha? Oh. Anya muli kag buhol pwede ra ka magmotor day. Oo. Nagkuan day ba? Ha? Nag-reunion ko. Lagi. Hala day. Happy na lang yun. Ari ta agi day. Alas 8 mas buntag. Anya ang sakyan. Ako gani. Katong dating barko. Nya padung diri magtaksi. Magmotor. Magdagan ng motor. Ano tagya day oh? Nya dito mugma. Kanto tagya. Tig mahugmak ka na. Unaog ko. Angan di ka muna ang tabalot-lot mo ka. Yan dito day. Biyak tingol na. Di ko tanim ho. Yeah! Naami sa gamay nga per. Bot-buot bugog ko ano. Bugmak ba? Bagay. Gaan raman. Ari mi diri guys ay magdit-dit mi gamay diri si Daria. Yawi day na dito day. Wan ko yawi day. Ha? Di mo makita ang kinason day. Diyan ako dahil. Isot? Wow, kami diri nag. Ay, di mga unta. Diri ko na ko day ah. Oh. Ato ka dito na naman. Ano na? Okay, istorya. Ready. Hi guys, nanagod mi diri sa kuan guys sa Cordoba. Cordoba sa may pier para hitapi buhol. Among dito diri kay para uli buhol. Ani nila may manakay kay karga na din silang motor. Ang maintenance sa motor with driver 900. Mas may pa diri. Maka sipa niya doon na sa pier. Kunya guys, isa to mo liko mag-drop motor or usa pa ari diri sa Cordoba kay pwede na tayo silang makarga. Okay, tatanaw diri daw. Okay. Okay. Oh, akong kauban guys, si Daria. Kami mga lingaw guys. Nangita mi kung Laay mi. Laay kayo mi. sige bye. Oh, mga onday mig kuan guys. Saging. Mga on mig saging ay. Wade. Tubig rin ko day. Ikaw Oh, pwede daghan na si mga palit niya di ka mukaon binuang na mo aday. Pulan ba oy? Ayo anang puol oy. Dere ay. Sangit kini. Hindi na mataga. Wala lang ni ko anday. Wala lang ni siya o. Mga on mig saging guys. Wala lang ni siya ka na bugnaw. Ako na nang bugnaw eh. Ano may mga paborito. Saging guys. Turo na po yung Blood. Ay, kung na kaging turo. Kala at tag-atlaw ba no? Naglaan ta diri ba?
tag saging guys nga paig. Linara nga paig, lamit na tugway paig. Turon mga ta. See you. Update on niya guys ha. Bye. Ato sandig da ako kang picturean. Ang mataro ko mo. Hindi lang yan importante, guwapag yapon. Video? Picture? Video man yun. Video? Ay sa ha. Ala, dahil na rin sa... Lulumpag tubig para isla rin. Isla na. Oh, nag-ibandit yun. Sakay oro ito. Ano sila? Nanakay na sa kuan. Nanakay sa Ikan tubo ko. baan. Ano ko sa kapambot? Sa buhol to. Kung kita, ya si Sol, kung kuno, muapil man si Sol. Taga dito naman si Sol. Oh, muapil man si Sol. Napiston ko no, tanya. Napito. Na day Sol dire? Sleeping. Ari siya agi subo. Oh. Mo ba? Kung kape boy din ako mo. Natay, wala. Kanais ba diri? Uy, unsa man ning dapita diri? Kadaghan ba diri mga sakayan, guys? Sa ning lugar diri. Kaning mga laagan. Kaning mga laagan nasumok na may bisag asa ni ari mi dire nagsuroy-suroy ra mi guys. Oh, guys, oh, tan-awa. Sorry padahon sa suroy-suroy kay samtang sayo pa ba? Sayo pa sigon pagtuhod, di pahimos lang ang panahon, magsige tag laag-laag. Oh. Kasi daghang tao. Dito. Daghang tao dito. At ko mo pa. Dagan na pa. Kita bawa ni pang helmet. Ang dagdag. Daghan tayo. Oh, daghan tayo. Kasi nalabok ang mga tao. Liguan na ni dire sir? Oo, ma'am. Ah, wala labok dire. Okay ra diri ma'am para mo ikuan. Kining walay bayad kay Ah, free ra dire. free. Oo. Di siya lapo, sir. Di siya lapo. Mo ding Dili, daghan kay kuan, daghan kay tao. Oh, dagay nagingan lang nila. Kasi nga dire lugar sir? Bantayan Bay. Aw, Bantayan B. Aw, karon pa mi nasumbok diri sir. Ano siya? Bantayan Bay. Ay sumala ba kay maligo. Okay, do. Okay, Domingo. Linggo. Ang pangaligo, lasing ko ra tama. Sa hapon. Ah, nasa time di ay. Ah. Ya, namay na napok lagi nga to. Unsa man day mabora? Kuna siya. Mabora day diha. Ari na lang. Yung arong lang. Tunog? Away delikado dia wala ingon nga naay. Walay tunog. Unsa nga na kanabang laom ba? Wow. Plain na diri siya. Tuloy na siya diri. Di mo katapos niya kailangan. Ay, lang. Basta man ang white sun. Wala. Ah, wait Sunday di diha. Amo nang mo ngadto jud sila kato nagpidpid. Ah, so hito na sila. Sir, mo nang ngadto sila. Diri naman. Ah, katong dito ni Age. Bayan basig balik dito katong ito na sila. Ah. Wala o agi ang mga diha sila natukan. Mm. Ay type na light. Magpanindot kayo. Kana dia
unsam din ang nadiha? Mura siya ma'am. Private sabits. Private. Ay, ang entrance diya tapos cinta. O cinta, pwede tada maligo, cinta. Oh, pwede. Ang cottage diha. Ah. 500. Ang per head. Cottage. Ang cottage. Cottage lang. Cottage lang. Nya, o cinta ang entrance. Oh. Ah. Pwede din isa dyan. Sobrang island. Ako na pambot kami pagpapyaw. Maggrang island hopping. Oh. Ilaha sa din ang uban diha nag-parking. Amo di danghan ditong tao kay kuan din na diha white sand. Bantayan Island. Sandbar na diha sir, sandbar. Ganun lang. Pagpapyaw. Ito na kita. Mga white sand. Makita na Wow, siya. makita sa mga kinasun diha no. Nakapot ma'am. Panang... Puro-puro mo natin. Nindot dito sa karon pa sa Mga swaki ba? Ari med unahan sir ha. Ata dire day. Dako kay kuan nga bula. Pwede dito diri day. Maligo din sa. Sabot na day ba? Anita. Sa hito na ditong agi sir dito. Ari ta diri day. Ari ta diri. Dito agi tong mga babae. Kato tanaw to nas layo ay. Ito. Diri na puro nagpapit-pit. Lagi na midpid lagi. Wala ko na alam kuno da day. Among tanawon diri guys kay hindi ang tubig o dili gid siya malubog. White sand kuno diri, Bantayan. Bantayan B. Ni way bayad diri. Libre. Yo, nindot sa kay tubig o kanang tinaw. Pero boy. Mura sa Bantayan dito sa Bantayan tinuod. Lingkod sa mambot. Udahkan tika. Oh, sige. Sige ikaw. Ikaw una. Ikaw una. Saan ikaw ako ano? Guys, padung may anang fair guys ay among tan-awon o kunang unsa sa diha nga fair mura man ang mga van anay container mo ikarga diha. Atong tan-awon guys ha. Okay, dai. Ako na kanda. Sige lang. Sige. Tutag di oy. Pakita sa duha. Ha? Pakita sa duha ba? Hi! Hi. Hi, mga ate. Oh, mga sa bunggo. Isa na dyan.
kuno tani sa ni Dabita. Kani ko ba no? Naman ka mo. Oh, guys, rides lang ni. Ride lang ni. Oh, rides lang. Wow, nag-iasok ako. Nagkariop na rin. Hindi lang. Ano may kuwan? Ayun na. Ano naman tayo record? Amo nang i-off guys. Kay balik na mi. Bye-bye.